Ini ang part na may katawag na essence of consent. Di natong establish ng benefit sa inyong pamilya. So, ayun ito ba umbo sila kompleto ito ba? Ano ba siya? Marijay yamon ko sa pagkakutan. Marijay, ini si John Benson. Kaya ang tawaton pa rin mo siya ay mong bana sumalang sa dagda sa paginahan sa iglesia. Oo, Padre, akong tawaton. O yun naman ay ang asawa. Oo, Padre, o yun ako. Tawaton mo na siya ay mong bana. Oo, Padre, akong tawaton. Nakatawag ka dyan. Ayaw mo ito mo. Yata na po na ikaw na ikaw mo na pamakaman siya. Jangan bisa. Ini sebaliknya ada dalam diri. Tawaton palimos siya ay mga asawa sumalat sa lagda sa paginahan sa iglesia. Oo, Padre, akong tawaton. O yun naman ay ang bana. O yun. O yun ako, Padre. Oo, Padre, o yun ako. Tawaton mo ba siya ay mga asawa? Oo, Padre, akong tawaton. Itugot Ginoo sa kasing-kasing o panahon. Sukat ka ng adlaw, bisan sa mahitabo. Maayo daw ka sa kakagaway ng Diyos. Sa sakit maayong panglawas. Hangtod ang pagkatayin ng kalawinahan. O gago sa gawa sa simbahan, sinaksihan sa tanan kaniya pamilya. Nagligwan o nanalagin sa bukos sa kaminyawan ay inyong pamilya mo John Vincent of Marijay. Sa ngalan sa Anak o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Atau karon madalingan ang ilang masingsing o ginahas. Ang Ginoo mananatili ninyo. Mag-ambo kita. Panalangin o Ginoo ang imong alagad na si John Vincent o Marijay. Aron makabaton sila sa mga ginagdanong sa kinabuhi na maoy ginagway ini mga aras. Aron ilang na ginigamiton alang sa pagkakaroon sa kinabuhi tayo. Panalangin o sa ilay mga sisisi. Aron si John Vincent na Marijay magbayog ng unay niya sa igugma sa Santo o sa kapinuntahan na walay pagkaman. Kini ako ni Panghayo, kinagi ni Kristo, among Ginoo.
Mary Jane, isulod ng singsing, tumaan sa kanyang paggugma, o pag-unong kanya, sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. John Vincent, isulog ng singsing, tumaan sa kanyang paggugma, o pag-unong kanya, sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ako naghahatag kayo ini mga aras pasalig sa akong paghalad, sa akong kaugalingon, alam sa iyong kaayuhan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. O akong duwatong Sige, sir. Sorry, sir. May soul, may sentimental sa mga payo ng pagkawal sa pagkakasal. John Vincent, Mary Jane, ato silang pagkakasal na puso. May hapon inyong tanan, may hapon no, kay John Vincent o Mary Jane. Ang duha ng mga importante kayo mabinuhat ini mga yugtuan. Ang among kalipay, no, ini katawan niya karon dinhi. Ato sa atong Honorable Mayor no, sa Lapu-Lapu City, atong siyudad, Honorable Junard Hongcha. May hapon o ganito sa mga sponsors. O katawan sa Diyos, karon mga yugtuan, anindot kayo, malipayon kayo ang atong ibati. Tungod ninyong duha, John Vincent o Mary Jane. Ngayon ko sa akong pagpamalando, samtay nagandam ko, kay gini nga kasal, very siya na, very unique. Dili walay ikakumpara. No? Sige ko pumalandong sa akong kagalingon. Before this marriage, nako'y tulog kasal ko, masado nga, tulog kasal nila ang kontak. Pero nai ako pumalandong ganyan na ito karon. Ako iandaman kayo. Kini nga, paampin. Yung ko sa akong kagalingon. Diindihin na itong prosesyon no, sa atong
personal individual life. Nga nagkadaiya ang atong stories o diya among duha. Nag-abot sa dambana, nag-abot sa altar sa Ginoo, o nag-andam sa inyong kaugalingon sa pagdawat sa iyang bendisyon. So marag ka na among sabdan nga nga may mga luha ang inyong mga mata. Pero this is really a great joy for us. Naliabot ka mo sa mundo, meaning na yung tuwa sa pagtawad sa bendisyon. John Vincent and Mary Jane. Kaya ba mo bendisyon, kasagaran ang atong spiritual understanding na magdawat kita sa panalangin sa Ginoo sa entrasya. Pero sa naigbahin, ang bendisyon, sama sa kanang manangkita sa ginikanan nga magminyo mo. Timaan kiniusab sa pag-uyon sa Diyos sa inyong pumaso sa Diyos. So, dili lang siya maghatag o grasya, ninyong duha, nining ngayong tuwa. Diya sa sakramento sa kaminyoon, kay ang kaminyoon sa atong pagtuo, magbalaan sa inyong kinabuhi, isip pagdiayon. Kung dili usab, maghatag usab ang Diyos kaninyo, John Vincent o Mary Jane, sa timaan sa iyang pag-uyon sa inyong desisyon na mahimo ka mong bana o kasawa sa usag-usa nining mayong tuwa. Iusa ka mo sa Diyos o daghay mga pagpilianan sa atong ebanghelyo panagong ibili ang kasal dito sa Cana. Diin, ipag-o sa atong Ginoong Hesus ang tubig ngadto sa pagkabinaw. Kay inahanglan nila kaya itong ngayong tuwa sa kumbira ang bino kay nahuntan silang bino. Ang boto sabot kaya diha sa sakramento sa kamiyoon, kamo ibendisyonan sa atong Ginoong Jesucristo. Dili na kamo tubig, nahimo kamong bino. Nahimo kamong mga balaan nga dipili sa Dios. Pinili, inail sa Diyos alang sa usag-usa. Grabe ang grasya, ang pagdagayday sa iyang grasya diya sa pagpili niya kaninya. Sama sa tubig na nahimong bino, mahimo kamong grasya alang sa usag-usa. John Vincent o Mary Jane. So, tulong ang mabutan akong ipang-bawon kaninyo. Wala naman kay mahay, na? Wala na yung kanang unang-una nga kanang na ay mga, of course, na ay mga sakripisyo paghimo sa inyong desisyon. Apan, inyong iunang-una, yung mga landungan, iampo o dugay, mauga, kamukaron, nagmalikon, sa pagdawat sa usag-usa isip ba na o kasawa. Sa mga tulong kapabawon, ang gugma sa Diyos, magyatagon. Nagtahan siya sa iyang kinabuhi. Bisan o nagkahulugan o kamatayon sa krus. Aron iyang ikapakita ka nato ang iyang way bukas nga gugma. Aron iyang ikahatag ka nato ang grasya sa kaluwasan. O busa, pag-ibig maayosan ka mo na way bukas. Paghatagay ka mo sa inyong kinabuhi sa usag-usa na walay bukas. Ikaduha, ang Diyos maunuhon nga higa nato bisan sa daghang mga higayon nga usay maglayo kita sa Ginoo. Apan atong mga tigdan nga bisan niya siya nagpahipi sa iyang pagubad ka nato usay na mga aksidente nga kanang bisan layo kita sa Ginoo iya gihapon kita giluwas. O na mga pagkitabo sa atong kinabuhi kay ang Diyos muunog ka nato bisan kung kita usahay makalimot kaniya. Usa pag maunuhon ka mo sa usag-usa. Dahil katulog, ang Diyos nagbalaan ka ninyo karong adlaw. Ang tubig iyang ihimong bino. Kamo, John Vincent o Mary Jane, ihimo sa niya na balaan niya sa sakramento sa kaminyoon. Usa, kinahanglan nga mag